Mag-antipara ko aron ko apo ko bataon. Kining antipara inatag yung dibuyot arnado. Oh. So gapo na ko guys no. Kanya magkalo ko kayo kung kalo hinatag po ning Cyril, engineer Cyril. Pulos mga engineer ang tagya na. Si Engineer Arnado ug si Engineer Galanida. Engineer gapo na tagya. Kanya sunog po ani hapit na engineer. Ana sunog hapit na engineer. O kapay hapit engineer po. Ah, siguro guys. Pero eskwela na kog engineer, daghan mang bungang biyabas. Impes pa ingon sa eskwelahan, padong bayabasan. So ang ending wagi ko kauman. Ang kuan guys. Okay, guys. So guys. Gyapon guys. Sa guys kay sa guys kay Importante guys, gwapo ko karon. Oh, sige gwapo ko. sige na. Ay sa kay oh. Sib. Oh. Oh, dako kaya nagway guys. Oh, sige. Guys, sakay siya yung car guys. Oh. Oh. Against the light. Okay na. Okay na. Dili siya against the light. Dili sa Oh, tara siya guys. Oh. Grabe siya guys. Oh. Oh, dako kaya nagway. Sige na. Layo pa bang oras sa among mission. Sakay siya. Oh, sakay siya siyang car guys. Oh. Tayo mong car. Oh, nahapit sa midori sa kuan guys. Gispera kay kuan. Pisa sa Gispera kay sayo pa man madto sa mission. So siya oh, tora siya oh.